Gilansang si Jesus sa krus. Lucas Kapitulo 23 versikulo 26, 43. Samtang gidala nila si Jesus sa dapit diin siya ilansang, natagbuan nila si Simon nga taga Cyrene, nga nagpadulong sa syudad gikan sa uma. Gibira nila siya og gipapasan sa krus, ug gipasunod kang Jesus. Daghan nga mga tawo ang misunod kang Jesus. May mga babayi didto nga nagminatay sa paghilak tungod kay naluoy gayud sila kang Jesus. Apan gilingi sila ni Jesus og giingnan, kamong mga babayi nga taga Jerusalem, ayaw kamo paghilak tungod kanako. Hilaki ninyo ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Tungod kay moabot ang mga adlaw nga muingon ang mga tawo, bulahan ang mga babayi nga baog ug walay gipasuso. Ni anang panahona muingon ang mga tawo ngadto sa mga bukid, tampagi kami. Ug ngadto sa mga bungtod tabuni kami. Kay kon gihimo nila kini kanako nga walay sala, ansa pa kahakadawtan ang ilang himuon ngadto sa tawo nga may sala. Gawas kang Jesus may duha pa ka tawo nga mga kriminal nga ilang gid-alaaran patyon. Pag-abot nila sa lugar nga gituwag nga Bagol-Bagol, gilansang nila si Jesus sa krus ug ang duha ka kriminal. Ang osa gibutang nila sa tuo ni Jesus ug ang osa sa wala. Mingon si Jesus, Amahan, pasayloa sila tungod kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ug nagripa ang mga sundalo aron bahinon ang mga bisti ni Jesus. Ang mga tawo nanindog didto ug nananaw. Gibugal-bugalan siya sa mga tigdumala sa lungsod. Mingon sila, giluwas niya ang oban, ipaluwas osab kanya ang iyang kaugalingon kon siya mao ang Kristo nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan osab siya sa mga sundalo samtang nagpaduol sila aron paimnon siya og aslom nga bino. Mingon sila, kon ikaw ang hari sa mga Hudyo, luwas sa ang imong kaugalingon. Ug may gibutang silang karatula didto sa iyang uluhan nga nagaingon, mao kini ang hari sa mga Hudyo. Ang osa sa mga kriminal nga gilansang sa krus nagpasipala osab kang Jesus. Mingon siya, dili ba ikaw ang Kristo? Luwas sa ang imong kaugalingon ug kami osab. Apan gibadlong siya sa osa ka kriminal. Mingon siya, wala ka ba mahadlok sa Dios? Managsama lang kita nga gisilutan. Kitang duha angay gayud nga silutan tungod sa atong mga sala. Apan kining tawhana walay sala. Anya mingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdamiin tawon ako kon maghari ka na. Mingon si Jesus kanya, tinuod kining isalti ko kanimo nga karong adlaw ika uban ko ikaw sa paraiso.